Sa pulisan sa Dakbayan Talisay nakasakmit og 80,000 nga balor sa pabuto. Hinunway na tala nga mga firecracker-related incident ato sa pagsugat sa bag-ong tuig kagabi. Ang report ni Marie Dumabok. Sugod pa lang niadtong Disyembre 30, nagsugod na og sakmit ang kapulisan ug kabomberuhan sa mga pabuto nga gibaligya sa bisan asang napita sa Talisay City. Way gihatagan og permit nga makabaligya og mga pabuto sa Dakbayan. Moabot sa 80,000 pesos nga balor sa pabuto ang ilang nasakmit. Most of them were confiscated in Tabunok and Bulacau on this place. Ato nang gi-turn over tanan sa Prosada. There was a simultaneous destruction of firecracker. Giangkon ni Pilari nga doon naginigamit og mga pabuto gabi atol sa pagsugat sa bagong tuig. Apan iyang giulagway nga nagmalinawon gihapon sa kinatibukan ug way natala nga firecracker-related incident ug bisan unsang kriminalidad. Generally, unlike previous celebrations and New Year, we observe that there is general compliance with law. Gidasunan kini sa Talisay City Fire Marshal, Fire Chief Inspector Arnel Abelia sa iyang text message sa GMAR TV Balitang Bisdak. Samtang anahinoy tulo ka mga lalaki ang nasikop gahapon sa hapon kay nasakpan sa kapulisan nga nagtigbakay sa Barangay Lawaan 2. Uban ni Rinante Quiñones. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.